Sa pagtawag ninyo, nagpasalamat ko, Diyos, sa imong pagtubos. Bisan ako may kahugaw, puno sa kaulaw, apal sa kahugawan ko, imo kipasay no. Nagatawag si Jesus sa malumong tingog, gipakita ang gugma niya, wala gayoy sama, magadai kita ug makimaya niya. Kaysa Diyos sa gugma, noon ako katulog Ginoo sa dugo mo ugasi sa saligon dakong kalibay ko tungod sa kaluoy mo kahibulungan nga grasya daigon ang ngalan niya. Matagabi, gala, adunay daghan gayud nga mga hangyo diri nga i-appeal, i-mention gud ang ilang ngalan. Makasubo ta kay dili gid nato madala gid tanan sa pag-mention ang inyong mga ngalan ni gala, pero tagaan ta mo og kasiguruhan nga kami kanunay nagapangaliya kaninyo sa ato nga mga sitwasyon karon, labi na sa ato mga frontliners nga sila gid kanunay mao'y nahilambigit niini, ha? Sila ang gitawag nato og mga nagauna gayud. So mao na nga kanunay nato sila ginaampo ang ilang maayong panglawas, ang ilang proteksyon, seguridad, kahimtang, may gala. So
So, lisud gyud kayo kung ang ilang plastada sa ilang kahimtang, sa tungod kana sa ilang kapangakuhan, tungod sa ilang dedikasyon, commitment para sa pagtabang ngadto sa nanginahanglan. Magampo kita. Dalay gyud ikaw Dios sa walay katapusan. Nining gagabion o Dios among dinala kini, kining among mga kaisunan, mga frontliners nga anaa kanunay tambalanan, anaa sa publiko o Dios nga nagahimo ni ining pagkontrolar, pagregulate aron ang matabangan ang mga maserbisyuhan katong nanginahanglan. Maingon man o Dios, kami nagaampo sa among mga pangulo, labi na among pangulo sa nasod, mga kabiniti niya sa paghimo, mga seguridad, mga disenyo alang sa proteksyon sa mga katawhan nga og pagtabang usab katong nagilaid nga naglisod og pagkaon niining panahona nga sila mahatagan og ayuda, labi na gid katong nanginahanglan gid kayo Ginoo, maunta katoy ma-prioridad og aron ang mga katawhan aduna sila'y siguridad o kasiguruhan sa ilang kahimtang o Dios. Maingon man amahan sa among pagtuon niining among balaang pulong kining pagtuon namo sa episode sa pagtuon namo niining napulo kasugo amahan nga sa dugay na kaayo nga nalimtan sa mga katawhan. Og salamat niining balaan nga kahigayunan. Salamat usab sa imong pagdungog sa imong pagampo, pagtubag kanamo og pagpasaylo sa among mga kasalanan. Ayamo kining gipangayo sa ngalan ni Ginoo Hesus. Amen. Akong gitimbaya ang akong higala diya sa Sydney, Australia, Cesar og Gritsin. Og si Gritsin mabdos karon. Nakapaabot sa iyang pagpanganak karong mga Agosto. So hinaot nga kana una nilang anak for how many years sa ilang panagkuyog. So hinaot nga na kamo sa maayong kahimtang Cesar and Gritsin. O ang akong mga ugangan diha sa South Cotabato, sa Santo Niño, sila'y nanay, tatay, dindin, silang boy, sinday, o sa akong mga pagumangkon diha, kumbayaw, maayong gabi kaninyo, maayong pagtanaw. Sa ako sa mga igsuon diya, sa mga dela Peña clan, no? Diya sa Carmen o sa Bunbun. Malipayon nga pagtanaw. Kung gusto mo o sa tanan nga natong mga viewers niining atong programa, pagandam gid mo o balaang kasulatan o you can take note para niini sa inyong pag-review. Aron kamo gid mismo, ha, personal. Nga inyo yung makaplagan, ha? Kamugoy personal nga pag nakita o pagtuon niini, ha? Kay ang issue karon ang kamaturan man. Dili man reliyon. Kay kining reliyon, mga igala, dili ni siya makaluwas. Ha? Isa na yung luluwas. Kay kung makaluwas ang reliyon, dagan ay manluluwas. Bisan pa magani ang pagbantay sa kasuguan, dili na makaluwas, sigala. Kanang pagbantay na to sa sugo sa Dios, bunga lang na sa atong pagkalinuwas sa Ginoo. Kay giluwas mantas Ginoo. Kay ang issue sa sala, gi-address na niya dito sa Kalbaryo sa Cross. Ang pagbantay na to sa sugo, higala, ang sugo, mula ni maghatod ka na to, diha kang Ginoo Hesus, o ang kasuguan, nagbantay tas kasuguan, not a root of salvation, but it is a fruit of being saved in Christ. Kay kung makaluwas ang napulo kasugo, na daghan lay manluluwas. So, dili na siya. Giluwas sa kita, pinagis, kaluoy, grasya sa Dios. O, muna. Si, doon na tayong soon diya sa Malaybalay, nag-text siya sa ako siyang wala ko gawin kay ambot nga naman niya akong cellphone nga kung naminaw ka karon iksoon diya sa Malaybalay, contact diya, pangita diya sa imong silingan nga Adventist o pangita pastor diya o dito ihanay kat niya
ang imong personal nga conviction. Kung gusto kag magpabunyag, pag sitala mo o pagkahuman ba sa COVID, okay, naamantay, gitawag na to o social distancing. So, maroon na ang akong sugyot niya kanimo igsoon. Og salamat sa imong conviction. Ang Ginoo namina ang imong pagtubag sa invitasyon sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ang Ginoo magapanalangin kanimo igsoon. Dili gayud ikaw magmahay sa diha nga ikaw mutugyan sa imong kinabuhi diha sa Ginoo. Ang Ginoo malipay niya na o malipay usab ikaw kay mao manay tinguha sa Dios nga ang tanan tao higala at makabaton sa kaluwasan. Wala ni siya gipingin because God is not a parochial God. He is a universal God. He is the God of all humanity. Kaya kung bisan kitsa nga budul, kaniya dili kini niya isalikway. Regardless sa imong itawag natog religious affiliation, sa imong doktrina, sa imong tradisyon higala, as long as you have that conviction in your heart, nga ikaw gikinahanglan ng Ginoo Jesus. Ang Ginoo nagasaad nga magadaot. Bisan unsa ang atong bulok, unsa ang atong kahimtang higala. Bueno, nining kagabion, niya kita sa gitawag natog ikaupat ka kasuguan. The fourth commandment. Mao ni ang atong sa tanang sugo higala, maura ni gibutangan sa Ginoo kanang praise nga remember. Mautana ka sa imong kaugalingon, ngano maning, maura maning kasuguan nga gibutangan sa Ginoo o remember. Anguman, iyo naman dia nga, dili ka magpatay, di ka magbaton lay Diyos, di mo pagamiton. Pero kini ikaupat nga sugo igala, the only out of the Ten Commandments, maura gining sugo nga gibutangan niya o praise, remember. Ya ka kagpangutana, igala. Panalitan kung doon na kay higala, nagkababata mo, kababata yun mo, then pagkadaggo na, nagkabulag na mo, siguro niya ito siya sa uban nga nasod, ito ba karun og Amerika. So, unsay mo isulti nga niya, sa dili pa ka mo magbulag, siguro ignon mo siya, hinumdumi ba yaha nga na kay amigo diri. Ha? So, posibly, tungod sa atong pagkatauhanon, makalimot kita. Of course, ang Ginoo na hibalo na nga, kaibalo na siya sa kahimtang sa mga katauhan kaniya ito, higala. Na nga kabalo ang Ginoo, higala nga ang tao malingaw niining mga butang sa kalibutan. Sa diya, ang risgo manggut sa Ginoo nga iyang gihatag sa tao, higala, kabalo mo unsay risk because God is a risk taker. Ang risgo nga gihatag sa Ginoo sa tao, higala, is ang kagawasan sa atong pagdesisyon. Mao ginang na, kay dili mangunta robot. Ang tao, higala, dili robot. Dili gusto sa Ginoo. Pwede na kay gamhanan ang Ginoo nga kita tanan tao magbinutan. Kaya na, butan na tanan. Aha. Unsay, ato, di kita binutan. Kaya na, himoon sa Ginoo. Pero wala ka na kay gihimo sa Ginoo. Ngano? Girespetuhan sa Ginoo ang imo o ang akong kaugalingon nga paghatag o desisyon. Gitawag na siya kagawasan sa pagpili. Ha? Mauna ang gihatag, mauna nga risk nga gihatag sa Ginoo nga to sa tao. Gala. Ngano kay dili gusto ang Ginoo nga mualagad taniya nga robot. Inalan doon na tayo personal nga choice nga ay atong yung kagustuhan nga ang atong kinabuhi ato ihatag sa Ginoo. Ang atong kaugalingon yun nga desisyon. Tinood, gamhanan ang Ginoo. Ang Ginoo naghatag lang nato, gitagaan taniya niyana sa risgo igala, pero gitagaan taniya o giya. Ha? Guide, ha? Mao ni andalan nga atong pagalaktan. Diya tamusubay, matod pa sa Ginoo, kumusubay ka diya, malipayon ang imong kinabuhi, although makasinati kag mga kasuliran, pero padayon ang idea. Pero diripo ka sa pikas, ang sangputanan kalaglagan. So naata sa ato ang itawag natog paghukom o desisyon ni gala. Dili kita
but-an sa Ginoo. Adunay usa sa school of thought igala, gitawag niya siya si Sigmund Freud, usa ka psychologist. Di wala ni siya gatuo sa Ginoo, ateista kini siya. Yan ay siya ibutang sa dunay siya churi gala nga dunay tay gitawag instinctive drive sa tao. Kita, ego kita ang tao. Aduna usay gitawag super ego. Example, dunay usa ka tao nakakita o wallet. Uy, pagkuha sa wallet ako, mukoy wallet dire. Pagkuha sa wallet, kita sa yang Gabrian. Pak. Uy, nay ID. Ang ID Oscar Cirilo Mourinho. Ha, mauni ang ngalan, mauni ang address, nay telephone number, na siya mga business card, dahil na idakang kwarta. Butang na to, mga 20 mil ang sulod, napag-i-chiki. Duha ka butang mabut sa iyong una-una, right? Iyang iuli, kaya na may address, pwede niya tawagan. Sa laing bahin, doon na po'y musulsul dito sa lain niya nga side sa iyang utok, higala sa iyang kagaliw nga lang. Gitawag na siya instinct sa tao, instinctive drive. Gitawag, ayaw na yuli, panalangin na, magamitin mo na garon. COVID go garon. Hala, may reason na tagyan na eh, gudanghang. Imo na na, pahit tagagdangang bugas, baka grocery na gana. Mauna nga doon mo nang. Palitan kung imong iuli. Sa laing bahin, ang tanawon na to, sa gitawag na to, o Christian view, kining niya ang isa ka tingog, mo na yung tingog sa Ginoo. Ha? Mo na gitawag ang imong mayo nga konsensya. Naapo po'y dautan nga konsensya. Kung imong iuli, ikaw nagigyapon ang magdesisyon. Mingon tong yawa, ay, iuli! Hindi makabuot ang yawa. Ikaw magyapoy magdesisyon. Pero idili ni po ni mo yuli, ang Ginoo, dili po kabuot. Ha? So kita gyapon, ang tao, mao'y gitawag na itong deciding factor. So naa sa ato. Para na karun, maminaw ka ni ining atong episode o dili, the choice is yours. Pero kung maminaw ka, mabulahan ka, mapanalanginan ka sa mga kamatuuran ni ining atong episode mga higala. Pero ang desisyon, adagi hapon diha sa imo. Okay, tanaw na to sa iyo, niining gitawag na to, fourth commandment. Matod pa sa Exodus, remember. Pero kini nga version na akong gigamit niyon dari, always make the Sabbath day a special day. Ha? Igala sa original na sa kwan, gitawag, remember the Sabbath day. Work hard for 6 days and do all necessary work. But the seventh day of rest, which the Lord your God has given to you, on that day, you must not do any work, neither your children work, nor your servant, nor your animals, pati na inyong kabaw higala, nga panahon sabado, kanding, karabaw, baka, dili na siya, papalayan na siya, nga na sa imong tugkaran. The Lord made the heavens and earth in 6 days, and on the seventh day, He rested. Therefore, the Lord your God set aside the Sabbath day and make it holy. So, mauna ang itawag na ito o kaimportante ni ining ikapito kaadlaw. So, sa kasimana, dunay pito kaadlaw. Right? Pito ka mga adlaw. Ang gihatag sa Ginoo igala, unom para sa imong kaugalingong panginabuyan, para sa imong kaugalingong preparasyon, para sa imong kaugalingong mga pagahimuon igala, kung unsa na ang imong desire. Ang gipangayo ra sa Ginoo, He set aside a day para sa Ginoo ha, para ra na sa iya. Kung imong tanawon, ang Ginoo higala, particular ka generous ang Ginoo higala. Ako'y naghimo, nimo, isa na ako pa ngayon kung ako. Ay, ako, siguro sa pito, ako lima. Imo duha lang. Kaya ako may tagian nimo. Ah! Pero ang Ginoo, grabe ka, generous, higala. Ah, ang Ginoo, naghatag siya pito kadlaw,
gipalapon niya sa ato ang daghan. Pilay ato, unom kadlaw, trabaho. Iksun, sikrito nga dili ka mapasmo. Trabaho ka sa isa ka na unom kadlaw. Naamang ko'y mga tao nga, ang trabaho isara kadlaw, ang istan ang pahulay, unom di pasmo. Pasmo, yun. Morally, but then prinsipyo niya, wherever you go, bisan unsa na ang inyong ginabuhati kala, prinsipyo niya yatag sa Ginoo para dili tapapas mo. Work in a week, 6 days. Ayaw trabaho, isa na kadlaw, duha, pas mo, gig ka. Ya, uban, gadaghan pa kay kanak, para sa akong papa sa una nga, 14 mi kabuok. Mauna nga, ang among, nabuhi mi, pero kamurit sing yun. Tabang dito kong inahan, og negosyo-negosyo, sa unsa na to, bisag kami, gagmay pa mi, mamaligya, mikmani. Anang divisuria sa una, paingon sa Smignya, Lapasan, De Carmen, suruy-suruyo na muna, pamaligya lagmani. Tabang mi sa kay kulang yun, kay nang kagdaghan kay mukaon, isaray mo trabaho. Ako, akuray ka trabaho sa akong pamilya. 5 akong gipakaon. Mo nang kamuti-kamuti lang yun. Odlot-odlot. May nga na. So anyway, ang Ginoo magahatag siya sa atong panginanglan kung ato langgid siyang tagaan higala sa una nga prioridad sa kinabuhi. Adunay traveler higala. Travel siya by boat. Kining usual nga biyahe sa iyang pag-aadtuan, doon nalay usa ka oras o 30 minutos ang travel. Unya kay dili man maayo ang panahon higala, dili maayo ang panahon nga murabag, dili na maundang ang travel higala. Tungay, ang ilang barko hapakapakos balod, hangin pa, kuyawan na siya. Unya, murag kasukaw na siya mo nang biyadto siya sa dito sa iyang lugar. Kanya, madunggan niya mga ang uban, sige nag-ampo. Ang uban, sige pamuyayaw. Moto ang kahimtang higulo, dilit niya. Dilit niya makita. Ngit-ngit ang tanan niya makita. Ngit-ngit. Wagit siya, lisod. Ngit-ngit. Kuya ko siya. So kuya po siya nga, basin ang kakapitan niya itong barkuha na hisalaag na. Apan, taod-taod, piyabot ang mura galutaw-lutaw na ang ilang ano, naka-addo na sila sa, nakatago na day sila. Nana sila sa safe harbor. Nakakita na sila, nakita na nila sa unahan ang mga suga sa mga. Pero bisan tuwa sila dito, ang diferensya igala, ang bagyo wala na human. Ang bagyo wala na human, pero the difference is, they are in the safe ground. Naka-angkor na sila dito sa safety nga lugar, nakatago, kumbaga, katago sila. Pero, ana pa ang dagko nga mga gitawag nato og balud, grabing hangin. Matud pagingnan kita in the beginning sa Genesis sigala. When God, in the beginning God created the heavens and the earth. Unsay porma sa kalibutan? The earth was without form and void. Darkness was on the face of the deep. And the Spirit of God was hovering over the face of the waters. Sa sinugdanan higala, walay porma ang kalibutan. Igsoon, ang kalibutan nagkaguliyang higala. Apan sa diha ang Ginoo, matod pa. Then God spoke. Ha? Sa diha nga misulti ang Ginoo, darkness left. And there was light and peace. Ha? Is na pa ang kaguluhan, pero sa diha nga misulti ang Ginoo higala, wala ang gitawag na tong kangit-ngit og dihay, kahayag og kalinaw. Misulti siya again, and he spoke and made air. After that, he made the sea, the dry lands, the mountains. All those changes were the beginning of order. God saw the changes, and he was happy. Ingon ang Ginoo, he said that it was good. Huh? That was the beginning of order. So ito pilmiro gani, ang kalibutan, higala, wala gipon, it was void, it was chaos, darkness, milukop sa kalibutan, higala. Pero sa diha ang Ginoo, misulti igzon, when God spoke, the darkness left, and there was light.
Ingon ang Ginoo, nalipay siya. And that was the beginning of order. Hadya nagsugod. When God started to make that, there was nothing. Wala, yun. Wala. When He finished everything, it was organized. There was a perfect order sa diha nga gihimo sa Ginoo higala ang kalibutan. Sa diha nga misulti siya. Ha? Sa diha nga misulti ang Ginoo. Ha? When God says so, it exists. So dili tinod higala nga ang kalibutan mitungha lang kini. Kanang gituwa nila ng kanang Big Bang Theory, pinagamayan to, nag-evolve, higala na himong gitawag complex. Dili, nasa kay dunay creator. Ha? There was a creator. In fact, the reality was God created man, male and female. Sa paghimo sa Ginoo sa kalibutan, higala, iya na gisulti. Gisulti siya, mauna mitungha. Mauna siya gitawag natog ex nihilo. God made something out of nothing. Pero ang tao, higala, sa diya gibuhat sa Ginoo ang tao, wala niya gisulti. Diay tao, milungga na siya dan, ha, Lord, ay, Ginoo, hallelujah. O salamat, Ginoo, nga imo kong gibuhat. No! Espesyal ang tao, higala. Ha? Ang Ginoo matud pa, entonces Jehovah Dios formo, ha? El hombre del polvo de la tierra, e soplo en su nariz de la vida de la tierra, en de viviente en su nariz viviente. When God formed the dust out of the ground, ang Ginoo, higala, He exerted an effort when He made man. Ah, nagkimaw siya, nagago siya, kuha siya nitong abog, ha? Kuha siya ng abog, kuha Ginoo abog. Okay. Matod pa sa Genesis Kapitulo 2, Versikulo 7, higala, o iyang gihulma, ha? Dito sa iyang kamot, iyang gipurma nga tao, matod pa, and God breath a fuel in sunaris bibenti sa diya nga iyang gihulpan. Diya sa bu sa iya mga ilong. O gantaw na himong kalag nga may kinabuhi. Gihulpan niya sa gitawag na to, gitawag na siya sa Hebrew, sa Greek galag, theopnestos, or the breath of life, and man became a living soul. Because man is the crowning act of God's creation. Why made man? Because the man, ang tao, igala, gitagaan niya sa gitawag na itong responsibility to rule over the earth, to rule the animals, to have dominion. God given them a kingdom to rule. Sila'y magbuot sa kasapa sa mga mananap, igala, magatiman, niining tanan sa kalibutan. Mauna ang gihatag nga pribiliyo higala sa tao. So ang tao, higala, espesyal kita, dili kita gikan sa unggoy. E matod pa sa ban, gikan ko na ta sa unggoy. Say, kung wala rin kita, gatuos, balaan, kasulatan. Adunay usaka inahan, higala. Ipautanan niya. Ipautanan siya sa iyang anak, nga 5 years old. Ma, adi samang kong gikan. Sila sultihan niya ang bata, anang inahan, kahinoktok siya. Saan ko ni pagtubag, ha? Ala, sultihan niya, o, gitawag na to, anatomy and physiology. Na, bata pa, di ba magkita prepare na God? Ah, gina niya, ay, anak, pagadako ni mo, makabalura ka. Higala, wag siya katubag. Pero kung nabasahan niya, sa Genesis 2, versikulo 7, higala, matod pa, and the Lord God formed man out of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. Within a minute, higala, matubag sa inahan ang pangutana sa bata. Kaso lang, ang inahan, wala po siya'y nagatunas, wala ang kasulatan. Ngunit higala, at saka importante,
ang pagtuon sa kasulatan. So, take advantage mo, higala nga ang atong nasod, higala, wala nagdumili sa pagbasa sa Biblia. Ha? Adunay uban nga nasod, higala, dito nga gidili ang ilang pagbasa sa Biblia. Kung nagdala kag Biblia dito, higala, mura ka gadalag shabu. So, pasalamat ta, the only country here in Asia nga open ta higsoon. Ato na i-take advantage. Amin trust na patay panahon higsoon. So, dito kay, nga naman, nga nung gihimo sa Ginoo ang, oh, higala, sa diya nga paghimo niya sa town, iyon din siya, it was very good. So, when he finished everything, was organized, and there was a perfect order. Changing mo niya ang pag-usab sa mga butang higala, ha? Nga butang, ha? Mo niya ang paghimo niya sa kalibutan. Una, walay gitawagon sa to, walay form. And there is a dunay kausaban sa mga butang. So, ang imong tanan, matod pa, ang tanan natong mahikap higala, mo na gitawag natog matter. O ang matter higala, ang gagmay na ang matter, gigikan ka na siya sa atoms. O ang atom is made from the energy. At doon ay gitawag na ito o mga nagkalanlain nga matter, mo na siya gitawag na ito elements. O ang elements higala, from the lightest to the simplest element, example, hydrogen. Ha? Ang hangin na siya hydrogen. O ang uban nga elemento niini complex higala. O ang atom mo na siya gitawag natog molecules. O ang mga dunay uban nga mga molecule nga simple molecule higala. Example ang asin dunay duha ka atoms, ang tubig higala adunay tulo ka to. Ang uban say ang atong mga pagkaon higala adunay complex nga millions of atoms. So, mao kini ang kahimtang the changing nature. So, taking on. And God made things in all the parts of the earth work together and help each other. The way things work together show that God said it was, that God is good and wise. Ah, ang iyang kaalam dili nato matugkat. Ah. So, mauna ang Dios higala, iyang gihimo kining tanan. O iyan nakita higala, ngayon siya maayo. So, mauni ang hitawag na to, ha? God made all things parts of the earth and work together. They work together, ang katanom na kinahanglan oxygen, na kinahanglan na dito tubig ang uban higala, ang mga manan na kinahanglan na yun yung mga tanom, mauni siya gitawag na to o symbiotic relationship, mauni ang ecosystem niya itong panahon na higala, panahon is perfectly balanced. Ang gitawag na to ecosystem. Yeah, they will work together. Ah, they are complementing each other. Mao ni kita na tong symbiotic relationship. Mao na ang nito. So why is kayo ang Ginoo higala? Not tanaw na to, ha? What the Bible say about the end of creation week? God saw that everything was very good and then. Kining pulong very good higala, human gisulti kini niya, human niya nahimo ang tao. Tani mo na? At the end of creation, pag humangin niya himo sa tao, yun siya was very good. Di mudo, ang tao higala, maoy gitawag the crowning act of God's creation. God saw that everything was very good. O kuman siya, nagahimo nila kay maayo na tanan ang butang, and God rested. Ha? Gipahulay siya. Ang Ginoo higala, wala siya ni pahulay kay gikapuy. Dili kapuy yun ang Ginoo. Omnipotente. Ang Ginoo higala, God is powerful God, kapuyon, no. Ni pahulay siya, dili tuod kay siya gikapoy, he rested because the work was done. He rested because there was an order and peace. God saw that the earth was at rest, and then he rested. Human naman yan himo. Dili na pasabot pahulay. Kini nga pahulay higala, lahi kini sa ato kay, pahulay sa ta kay gikapoy ta. Paulay sa tag, trabaho ni, kay kapoy ko kayo, paulay ta, kay kita tao, kapoy yun ta, tired. Pero kini nga paulay, no, it has a different meaning. Dili na
Baoy gipasabot nato sa atong kaugalingon na lahi ang pagsabot diha sa Ginoo igala. Tanaw na to. Because the work is finished, that's why God rested. God rested when? On the seventh day. God blessed the seventh day. Iyang gipanalanginan gani, jada? Iyang gipanalanginan, dunay tulo ka mga butang iyang gihimo niining ikapito kadlaw nga wala sa uban. Wala sa pilmero, sa kadua, katulo, kapat, kalima, kaunom. Diha ragid sa kapito. Unsa nga butang iyang gihimo ani? Iyang ipaulayan. Iyang gipanalanginan og iyang gibalaan. He sanctified it. He made it a special day because he had finished making the earth. More again. He did not work on the day. Huh? Because God completed the work of creation. He saw that it was very good. On the seventh day, he rested. Higala ang paghimo sa Ginoo sa kalibutan. Higala. Og ang pagsulod sa niyanang gitawag ikapito kaadlaw. Nga nagingon ang balaang kasulatan atong hinumduman sa pagbalaan niini, sa pagpahulay niini, og aron makasinati kita sa panalangin. Sign of a perfect provision. Higala sa paglalang sa Ginoo sa kalibutan, wa pa niya gihimo ang tao ana-ana ang provision sa Ginoo. Pag-abot dito sa paulay, dili na sila, kaya naana ilang panginahanglan. Dili na kana nila pangitaon. Dili parehas karong panahonay gala sa atong kahimtang. Ang atong pamahaw, atong pang pangitaon, ang atong panito, atong patrabahoan. No, God provide everything na atong gikinahanglan. Ha? Mauna, igsoon, iyang gihatag ang tanan natong panginahanglan. Ha? Tara na, wala na mutabang nga ito. The Sabbath does not remind us of our work. Ang Sabbath, igala, wadili ka na nagpahinumdum sa imong trabaho. No, that reminds of God's work. Ha? Mao na gikinahanglan kapag laom ang imong pagsalig sa Ginoo. Musalig ta nga naana itong panginahanglan. Ihatag na niya. Tara na itong panginahanglan. O kay naana siya, o kita maka-angkon niya ng pagkamalipayon nga estado igsoon. Ha? The rest of the Sabbath to show that we accept that God, ha? Kung ipahulay ta sa Sabbath, ang meaning sa Sabbath higala is rest. Rest. Amo na gisulti sa balaang kasulatan. Rest. Ang balaang kasulatan, nagsisgot og ikapito kaadlaw. Nagsisgot og Sabbath. Nga naminta nga mauna ang Sabado karon. Yes, mauna ang Sabado. Ah, dili na may kay Sabbath kay Sabado. No. Kining Sabbath, ang buti pasabot ani rest. Pahulay. Meaning, pahulay ka sa tanan imong gitawag na tuog activity. Unsa na imong ginihimo na kay musulod ka sa kapahulayan diha sa Ginoo. Asa nga yung kibalan? Iyon na din sa balaga sulatan, ikapito. So kung imong tanaw ni Gala ang Webster Dictionary, unsa na sa mga Miriam na diha, unsa na nga, ingnong ka dito, kung tanaw ni mo, unsa yung meaning sa Saturday, Saturday is the seventh day of the week. So mauna nga ka Saturday may nagsimba, kay mauna na ikapito. Maunay gisugo sa Ginoo sa balaang kasulatan, wala kini siya na amindar. Wala ni gimanda nga pag-abot sa Ginoo sa dirina sa kalibutan higala. Lahi na po niya nga daw. No! Ang balaang kasulatan, bisan sa basawa, sa dirina sa Ginoo ng Isus higala, maura gyapon nga adlaw ang iyang gibata. Ikapito. Gani, ang Seventh-day Adventist Church, bagahata gyapon ni adtong mga tao, nga makaproyba kung doon na sila'y proof that Sunday is a day, is a Sabbath day unto the Lord. Na ay ihatag nga $1,000. Pila ng $1,000? That is 50,000. Ha? Kung makahatag ka text from Genesis to Revelation, that first day of the week is the Sabbath unto the Lord. Hantod karon, muhatag pa og $1,000 ang atong denomination, higala,
kung naay bisan kinsa nga pagkapamatuod gikan sa Genesis ngadto sa pinadayag nga ang first day of the week nga mao ni siya Sabat unto the Lord. Ang giingon sa Ginoo from Genesis sa higala, in the creation, verse 3, then God blessed the seventh day and sanctified it because in it he rested from all his work that which God had created and made. So the Sabbath, the issue of the Sabbath is worship. Remember, ang balaang kasulatan ni Gala, ang unang sugo, nagingon dito ang unang sugo, kung dili ka magbaton og laing Dios, dili mo maglilok, dili mo magyukbo, dili nimo pagamiton ang ngalan sa Ginoo nga pasipala. That is our love to God. If we love God, muadto kita sa iyang gipahulayan. Tumao ka na ang manifestation of trust, embodiment of belief and trust nga idemonstrar nato igala diya sa Ginoo. Dili lang gisulti nato, kundili dunay gitawag embodiment of belief and trust toward God. The seventh day is an act of worship. Nga? Worship. So importante na karon ni gala niining atong panahon na karon igsoon. Ang issue is kay ang Yawa naggusto po siya nga atong i-worship. But the question is, kung i-worship nato ang Yawa, unsa man po'y ang iyang gihimo? Nga man siya gihimo, hinimo man siya sa Ginoo. Mu-worship gyud ko sa Ginoo, kay ngano, ang Ginoo mo'y naghimo nako. The true God, the creator of this vast universe. Sumaw na. Pero, miabot ang panahon, higala. The seventh day is the day of rest given by God. On this day, He invites you to join. Iyatang imbitar. Imbitasyon na gini. Higala, ang right sa invitee, higala, is to accept or to refuse. Daara kinasay mo. Kaya ang Ginoo, naghatag ka na to sa kagawasan sa pagpili. Dili man ipinugsanay ang Ginoo. Sumuon na siya, invitation, good. Ha? Invite, lagi taniya. Munaasa to, kumaon ni. Tinuon ni. Kumaon ni ang tinuon. Naara sa inyo ang desisyon gihapon ni Gala. Kay ang kamaturan ni Gala, duwara imong himuonoy. Dili na pwede lalison ang kamaturan. Asa kaya, truth, dili na pwede madibati. Pero opinion, theory, you can argue, you can debate kung opinion. Pero ang kamaturan ni Gala, duwara ang mahimo sa tao. Accept it or refuse it. Neglect. Mara na. Hindi kamutuhin mo neglect. Kamutuhin ka, imong i-accept. Pero na, mao na'y kamaturan sa gipadayag sa ato sa Ginoo sa balaang kasulatan ni Gala. So nag-imbitar siya. He invites each of us to join in His rest day. Kay si Ezekiel, gitawag kini ni Ezekiel sa Kapitulo 12, Versikulo 12 o 20, higala, it is a sign. Imo ni siya ilhanan nga ikaw katawhan sa Dios ug siya mahimong aton Dios. Ay nang kana tatak kini siya. Ako na membro ko sa una sa usa ka gang diri sa Cagayan de Oro. Ug sa akong ilhanan nga membro ko sa gang na ako'y tatak nga BM 29. Ato pa ang 29 mo na simbolo kung 29 gani batang Mindanao ka. Yung mana ang 29 number na siya higala. So, mo na siya imong tatak nga membro ka na. Kung basa na asa ka, masulod sa bilangan, kung matugag munting lupa, kung nakay tatak, oy, ato din imong mga kakusa dito, nga mayroon din, oh, diri na sa among brigada, kay amo ng kakusa. Ah, dili ka pwede bisag litikon dito sa uban, sa mga BCG, mga Batman dito, mga Sputnik. Kay kung hilabtan ka nila dito, ang ilang kontra, ang imong, imong kauban nga gang. Ha, to. Mo na siya ay advantage kaniya to, bitaw na, pero wala na ginagod. Ah, na. Karon BM gyapon ko, pero ang meaning sa akong BM, dili na batang Mindanao, Bible minister. Kaya natao naman ta sa Ginoo, bag-o naman tang nilalang. Mao nang ingon sa 2 Corinthians 5:17, de modo que si alguno está en Cristo, nueva criatura es, las cosas viejas pasaron, hecha nueva. So kita nga natao na sa Ginoo, bag-o na kitang nilalang. Bag-o na tanan, brand new na ang atong tinanawan. Katong mga butang atong ginahimo, inom-inom ka dito, drugs. Paunsa pa na diya, wala na to. Kay brand new nagugga, ha?
sa likway na to. Ha, dito na ta focus kang Jesus Christ. Dito na ang atong investment dito sa langit. Dili na diri sa kalibutan. Kay bak-o naman kita ang natawag. Busa, ang Ginoo nag-invite na ito, igala. Invitasyon na gini sa Ginoo. Kay mapil kita niya na ito, by resting and at working, we tell everyone that the Sabbath is a sign of our relationship with God. So, tsao ni mo higala, ngamiyon ka, nga kay pagsalig, pagtuo sa Ginoo, and you are not resting on Sabbath. Kagabi, giingon na siya o blasphemy. Pasipala. Usa ka pasipala higala kung kita, amuangkon, taon niya, wala na ito, gibantayan ang sugo sa Ginoo. 1 John 2:4, siya na gayon nakaila sa Dios, apa nagsalikway sa iyang kabalaunan, wala nagbantay sa adlaw papulay, kini siya, wala kaniya ang kamaturan. So ang Sabbath higala is a sign that we have a relationship. It cries faith and trust manifestation, pagpadayag nga kita na ay relasyon sa Ginoo. That is a sign that we have a relationship with God. Kay mauna ang ato pagigugma sa Ginoo. Kining tanan higala, dili ni bisanay. Amo tubo kini pinaagi sa gugma, pareha gud anang bitong nakaagi na ba mong pangulitaw sa una nga balibaran gud mo babae? Ako sulay ko ana mga 3 ka tuig, 7 ka bulan, 3 ka semana. Grabe 3 ka adlaw, 45 minutos o nya 15 segundos ayha ko gisugot. Tamis kay paminahon nga bisag ana bitong kanunayan nimo nga na in love gig ka ba? Kinahanglan gina sa pinaigog niya kadugayan ang babae na igugma ra po sa ako pero wala ra po minagdayon noon eh manamao kay ikarnap man to sa ako. Anyway, okay, it also makes this relation grow and strong. Ha? Kini nga relasyon ni Gala mutubo kini siya og malig-on. Kanunay kita nagabukiki sa balaang kasulatan. Ang relasyon ni Gala mutubo muligon dili ang isa ra dili ra kay ang isa parerabas kami niyon. Dili ra naning kamot ang asawa para lagi man ni dili. Dili pwede ang asawa ra apil pud ang bana. Ha? You have to work together. Pero na sa atong relasyon sa Ginoo higala, dili pwede nga ang Ginoo ra may in love nato. Kinahanglan may in love pud ta niya. Sino dita may in love sa Ginoo? Gipadayag niya iya tang gibuhat ta, wala lain nagbuhat nato. Ang Ginoo gyud. Dayon sa diya nga nakasala ta. Iya tang gyanian. Eh, nakulitahon na po siya na, uy, mga tanong sa mumu, ako talaga mo lason. Iyan lang isakripisyuhan. Ha? Pero di tama in love, ana. Hindi kita ma in love sa Ginoo. Ngayon, nagsaad siya, diya kaniya na security. Diya kaniya, adunay katapusan nga kalinaw o kalipayan. Mauna ang gugma sa Ginoo, ngayon ipadayag sa tao. Igsoon. So, kinahanglan ni mo tubo igala sa diya, kanunay kita, nagasulod sa iyang kapahulayan, nagasaad siya, the first 3 commandments, order is to worship God. See? Ang issue is worship, and God give him first place in our lives. The Sabbath complete this idea that makes it clear. So, ang worship, nakompleto na ang Sabbath. Ha? Ang first 3, yun, dili ka magbato ng laing Diyos. Dili ka maghimo og yukbo. Dili mo pagamiton ang ngalan sa Ginoo nga pasipala. Ang ika-upat higala nagkumpleto ni ining tanan. Dili ni gikan sa imong idea iya kini sa Ginoo. Ha? Act of worship. Monay sugo sa iyo. Sumonay gitawag nato og kasuguan sa kaayuhan. Ha? Ayaw kay Ginoo. Imis magbuhat ka, ayaw din lang ka. Maunang ini sa igala, kindness, ha? Ang Ginoo, maayog ikay sa ito, gihatag niya ang tanambutang. Generous kaayo ang Ginoo. Igala, anong daghan kaayo ang mga suliran? Daghan mga prayer request. Daghan kay suliran sa mga tao karon diri sa kalibutan? Igzon. Because we do not accept God's invitation in our life to join in His rest, in the Sabbath rest. Kasi samang paagi higala, makapahulay sa ang mga tao karon stress kay ta. For the whole week, natrabaho ta, daghan kay ta yung mga ginahimo, transaksyon higala, makalilisang. Sometimes we feel desperate because of our responsibilities and problems. Paspas, pinaspasay,
Guulta kay dunatay wala na himo, but there is never enough time. Pero ang panahon di bigit, pero karon panahon na paginakuha. Hoy, bis na day karon. Kalisa no dali kay. We need to make a living, keep our home, we improve our relationship, educate our children, mauning ang mga responsibility, sigalang ato care for our health, pagabantay usab kita sa atong mga kaugalingon, sa atong panglawas. Labi na karon panahon na likayan ginato ang pagbilar-bilar. Kay dili may magbilar-bilar, kay mauni maka low sa imong gitawag na to resistance. Dakpon nita, mag-COVID din ka. So, di gid magbilar-bilar. Mga batanon, paminaw mo ron, ay kay ninyo na bilar-bilar rin ang inyong mga gadget niya. Dili kahit magbilar-bilar. Uban, sige, tulibabad sa ilang mga waragi, hinugdang na tulibabad. Estorya-estorya raw, mura bagwa. Wanay ugma. Huruton gyud man ato makatulog alauna na sa gabi alas 2 pagabuntag adi na kay kamata di na ka worship ha care we have to care for it. Get a degree bayad ta sa tuudang aduna tay eskwela ta para duna tay kay this and a thousand of other tasks always need our attention aduna usa ka pero ang reality di gala the present reality is we are limited. And life always demands more and more. Mag-demand. Igala, mauna ang hinaboy. Adunay usa ka famous nga builder, si Cecil Rhodes. He was very successful. Pero sa diha nga, himalatyo na siya, ingon siya, grabe kayo nga, gamay ramay na himo, daghan kay tayo gibuhat, pero gamay rin na kumplis. Parera na karon sa ato, igala. Ora po gyapo na atong gibati. Many people today fail the same. Huh? Busy ka lang, busy. Pagtanaw ni mo, sarabay ako naman. At the end of the day, may inukta ka. Sabi ako na imo rong adlaw. At ako nang inuktukan. At sa inay mo na itong karong adlaw. At sabay ato na achieve nga masatisfy ang imo ang akong kalag, mga higala. Think of that. Huh? Mga tao, dili malipayon. Stress. Mga tao doon na ato magka-develop of mental problem, mental issue. So, ingani kung naa ka ni ani higala, kung naa ka yung mga mental problem higala, karong Sabado sa hapon ato maning hisgutan how to improve our mental health. So, higala kung para paglikay, matod pa an ounce of prevention is better than a pound of cure. So, para malikayan na ito ng mga stresses sa kinabuhi, depression, igala, anxiety. So, dapat mauni ang atong himoon, labi na karong panahon na. Aon sa itong himoon. Be kind. Ha, matod pa. Be kind to others. Ang pagkamaayo, kung pagpakita kitag kaayo sa uban, igala, it will boost our immune system. Wow! Ha, mauni panalipod sa you will feel better, better. Ha? John, so kung magmayo kuno ka sa uban, it will improve your mental health, emotional, and physical well-being. So, nairason nga ito ning himuunigson, nga no? It will boost our positive emotion. It lower your stress level. Ah, kagwapo ha? Saba? It helped build your relationship. Ha? Kaya kung maayo mo ang kahigala, doon gitawag na itong norm of reciprocity. Reciprocity. Kaya, i-reciprocate ni mo ba? Katong gihatag sa imong, gibuhatan kang maayo, that tendency, if you have imo siyang i-imitate, muhimo po ka. Imong i-reciprocate. So, anindo tigala? Toward kayo mong interaction sa imong isig katao. Ha? It reduces anxiety and depression. It can improve your physical health. It create a positive look to make you likely ganahan gi ka magmaya. So sa may idea, donate your time, experience volunteerism. Volunteer ka. Sa mga tungita kag mga charity nga pwede ka mang hatag ka, give gifts, do extra chores. Offer emotional support. Tunay na matya, ato ka dito. Paminaw na kay namay mga tao higala gusto lang gi sila magpakatars kanang manabitang naalagi maminaw sa ila. Munang naay sinultian dito sa una sa Tagalog nga, ikaw pare, wala kang magawa buo. Itong pera, bumili ka ng kausapin mo. Naalagi tao nga, naatay mga problema, higala gusto ta, nga makapagawas sa gud. Muna'y gitawag nila sa psychology o tawag na to catharsis. Ito?
It create a positive feedback. So, unsa pa imo nimo? Do isa offer mo siya support, express siya, donate money. Ano mga tao nga, tagay. So, we're not to be kind. So, ngayon mo yung kang adaghan kay ka, busy kay ka imo, pero abot pa naon, gamay na muna ako na himo. So, be kind to others. God knows that sometimes we try to do too much. Therefore, He has given us the Sabbath commandment. This is the very reason, mga higala. Ngano gyud ang Ginoo naghatag niining kasuguan? Dili gusto sa Ginoo nga mabisi ra kay ka. Mamatay kag dali, di ba? Naay gitawag karon sa addiction ni galas. Naay mga panahon nga ato ning hisgutan na ako'y presentation na ni. Part sa addiction ni gala, kabalo ba mo ka ng workaholic? Pareho na nas alcoholic. Pero the difference between alcoholic and workaholic, the difference is the alcoholic can quit, but the workaholic cannot quit. Dito di ba na? May pa ng palainom kayo, kay maka-quit na sila. Pero kuning-kuning tao nga workaholic, di na ka-quit. Bisag ang trabaho, anak, dalhon sa balay. Ito, trabaho lang gihapon. Ito sa opisina, di ba? Naibata, pag sinimok, hawada! Matampalingan ang bata. Ito, dili na balance ang life. Life is balance. Time for our work, time for our family, time para sa atong kaugalingon, time para sa Ginoo. Life, it should be balance. So, mo nang yun, therefore, He has given us the Sabbath commandment as a commandment of love. Kay gipalangga ta si Ginoo higala. Kining sugo sa Ginoo dili ni perwisyo sa tua. Perwisyo lang ni sa tao nga wala na ipagigugma sa Ginoo. Walay gitawag genuine trust and faith relationship in God. Na, He wants us the Sabbath to be a benefit and help for people. It is a precious gift for our protection. See, the Sabbath is our protection. Mao bito na gitawag ni nas pulo ka sugo sa Ginoo, the law of liberty. Freedom. Gawas nun ka higala. Supaka kay na sugo sa Ginoo, di ba? Bilangguan ka. Tanawa ka niya to. Kanunay ko nagasupak ni ining kasuguan sa Ginoo. Asa ko punta? Bilangguan. Problema, daghan kaso. But when I keep the commandment, when I realized 35 years ago, when I realized that this commandment is very important to me, because this is only the antidote of my moral issues in life. Kay walay ma-recover nga morality higala kung wala ang atong pagbantay niining napulo kasugo. This is the antidote of moral issues in the world today. Because this has been a long forgotten by people today. Mauna nga, nagkamatod pa sa istorya sa akong amigo, nagkamuritsing ang atong kinabuhi because we neglect the commandments of God. At sa mapuni, asungot pampuning na yung mga tao, mingo na ako sa Ginoo, miya, wala na ba ng sugo? Wala na sugo! Basaha ko no ang Hebruhanon, 8, versikulo 10. Nagingon diha sa Hebruhanon, kapitulo 8, versikulo 10, o igasulat ko, igabutang ko ang kasuguan sa ilang hunahuna, ug igasulat ko kini sa ilang kasing-kasing. Si! Naoy! O katong mga linuwas, pinadayag 14, 12 higala. Miingon dito, ang pinadayag 14, 12, here are the patience of the sins, they that keep the commandments of God. Si? Dili na mawala, because the Ten Commandments is God's character. It is love. Sa ito pa mawala ang gugma sa Ginoo? No, wala. So doon na lang mga inisturyahan, yun ay sulat dia sa New Testament ni Gala, naguna-una ta, wala na lagi ng sugo. Pero ato na sabto ni Gala, we need a right interpretation and guidance of the Holy Spirit para mo come up ta sa sakto nga gitawag nato o pagsabot o ang sige mensahe sa Ginoo para sa ato. Dili kay para unsa ang Ginoo para sa ato. No, ang Ginoo na. Nga doon na siya'y minsay sa ato. Pero ano kung maghatod sa minsay, dili na ito masabtan kung dili kita. So, nagginanong, because this is a spiritual thing, it needs to be understood spiritually. That's why we have to pray. We have to prepare ourselves. We have to prepare ourselves para masabtan nato ni siya tanan ni Kala. Without the aid of the Holy Spirit, the Sabbath is our harbor. Huh?
It is a shield. It is a shelter from the storm. It is a resting place. We can find new strength again before taking up another struggles of life. The Sabbath in a broken world. Ha? Satan told him, ah, tanawara God, dito ni nagkaguliang sa diana nga nailad ang tao. Ingon ang yawa. In the form of a domestic animal, mo first exorcism, ngayong gi-possess ang halas. Ang halas, kanya ito higala, mao ka ito ang pet ni Eve para makakommunicate ang yawa. Sumugamit siya og medium. Mao na ang yawa, karon higala, ang iyang communication sa ato is he will use a medium. Medium can be person, can be things, depende na sa atong gitawag weakness, ikala mo na igamiton sa yawa. Okay, Satan told Eve, did God really say to you, you must not eat the fruit of any tree of the garden? Iya man dahil ikon, isa raman ito'y gingon sa Ginoo, sumaro kayo siya, iyan ang gihita. Si iba po kayo, wakabantay, sakay na yun, nakaprunsip na yun, dipinsa pa rin siya sa Ginoo, delay, iyan ang Ginoo, gusto niya nga, no, not true, dili man na tinuod. So, nakuha na niya ang atensyon, ha? Nakuha na niya ang atensyon. Dave was quick to answer. She wanted to defend God from a false blame. Ah, yun siya na, true. Ano siya? Dili, uy, makakaon mi. Pero, akaturang, gibita, ah, dito, nakuha siya, nakuha niya. Anyway, ato na sabta nga na na-deceive sila. That was the beginning of deception. The Sabbath is a message of faith. It means, trust me. See? Wala naman sila ni Salig ang Ginoo na ito. Kundi na tamo salig sa Ginoo higala, makaguliang gid ang atong kinabuhi. Ayon na, the Sabbath is a message of faith. It means trust me. Kitsa atong saligan ang Ginoo. The creator of mankind. Okay, believe that I really have made perfect provision. Oh, naanatanan ang ginanglan sa tao. But the message of the enemy is the opposite. It is not true. Ha, tanawara? Hindi na tinod. He does not want you to know the truth. Maurugin na. Ang gusto sa Yawa igala, like Adam and Eve, accepted this lie. Sa diya nga ingidawat nito, sila ni inimbakaka, they showed lack of faith and trust in God. So, maunay na papatood nga kulang sila ng pagtuo sa Ginoo. And because of this, God's plan changed. He made a new provision. Okay. He wanted to rescue people. Kaniadto higala, the Sabbath reminds us that God's work of creation. Ni inim panahon na higala, the Sabbath, aduna na'y ikaduhang kahulugan. Matod pa niya, he made a new provision. He wanted to rescue people from their sins. He wanted to help them come back to reconcile that broken relationship, a relationship of faith, trust, and obedience. It was Friday when God finished his work, right? When Jesus died, and it was also Friday when Jesus died on the cross. Before he died, it is finished. It is creation, it is finished. John 19. After Jesus died, the Sabbath has another meaning. Kita niyo? O siya ganito yung meaning sa una sa Sabbath, igala? That reminds us of God's work. Nga ang Ginoo, naghimo, naglalang ka na to. At this time when men fall into sin, because they believe, man believe the lie of Satan. It shows that his plan to redeem and heal us and bring us back to a relationship of faith and trust. Today, we are not slaves of Egypt. When umdunga kanya to igala, yun ang Ginoo. Gigamit niya si Moses kay iyang nadunggan ang pag-agulo sa mga tao nga naulipon dito sa Ehipto, mga higala. Iya gigamit si Moses niya itong gitawag Exodus, the deliverance of God's people for more than 300 years of being a slave. Wa sila'y simba-simba sa Diyos for 300 years. They forget the Sabbath. So gusto nila ang ilang yung upay hinumnuan nga makasimba unta sila sa so isa sa rason nga gipagawas sila dito higala. Yung pahinumangnuan sila, ha? During the time they were sleeping, gipay manong siya, but I, the Lord your God, brought you out by my powerful authority. So the Lord your God has told you to make the Sabbath day a special day.
Sabbath is a special day for the Lord that reminds them that they were once delivered by God. Today, we are not slaves in Egypt, but many people are slave to sin. Daghan kita higala na ulipon sa sala. Apil ko number one. Itatanan na ulipon sa sala. They want to stop from this slavery. That's why He invited us to come to Him. Ginoo, nagaimbitar ka na to, those who are heavy laden, come unto me, and I will give you rest. Entering into God's rest, Apostle Paul, kani si Paul higala na po sa struggle sa yung kinabuhi. Remember, Paul was a persecutor to the Christian. Ngilngig sininga tao, mamamatay tao higala. So yun siya, I do the things that I hate. Kambutang noon nga, akong gika, di ko ganahan, mauna no'y pimi ako ngayon, I do not do. Ang maayo untang abutang, nga akong mahimo, nga gusto na kong imo, dili man ako mahimo. Magpadayon man noon itong mga butang nga akong, nga ako nang gidumtan. This is an inner struggle. Higala, when you accept God as your personal Savior, when you enter into God's rest, dagantag struggle. For me, I have a lot of struggles in life. Kana bang, dili man ang pasabot nga pastor ta, di na tamasuko. Dagan may mga stressor good. Kana mga tao sa imong palibot, higala. That even within your family, monay mukos, higala. Monay sometimes, gamidyum nga gamiton sa yawa, para lang mabughat ka. Adunay mga panahon sa una nga, hapit ko kapatay po doon, pastor. Kining mga ano, pero, grasya ragitus Ginoo. Sainan ka higala nga nagwali ko. Pag gumanan ko gwali, imbis akong kumustahon, gikarati ko. Kung unsa naman yung tawhana noon eh. Dagang kay nakakita. Ang pinakaparat pag yun, kay katong tao nga nagkarati sa ako, wa pag disciplinary measures nga gihimo. Pero igsuon, tungod dagit sa grasya sa Ginoo, I never retaliate. Pait kayo nga, nagbata ka, sumagay, nasulod na kagbilangguan, hihinga na pag, nga pagsulay, hihingo, grasya na gitus Ginoo, higala, ngawa, judta na kabalos. Puna sa struggle. This is normal kini sa tao, higala, ganaa sa Ginoo. Natay mga struggles, inner struggles sa kinabuhi, higala. So, naanata sa kamaturan. At the way, dear friend, are you wondering what to do about this? Say gusto sa Ginoo, natani. Iyon ni Ginoo. I urge you to hesitate no longer. With happy and confident step, enter into the Sabbath rest. The promise of rest forever with God still stands, and it is for you and me. We must take care not to miss our chance to enter the place of rest. What we need is the grace of God that will transform our lives. Maor gini atong gikinahanglan higala. Maora ni ang atong gikinahanglan ang grasya sa Dios nga atong gikinahanglan sa atong kinabuhi. He invited you tonight, my friend. Nga sa man ka nagpahimutang karon, the Sabbath rest is a commandment of kindness. It is an expression of God's love to His children. Kay kabalos siya, nga diri sa kalibutan, higala, aduna tay daghang mga stresses sa kinabuhi. Apan ang Ginoo, dili niya gusto na mauni ang atong kahimtang. Busa, siya nag-imbitar ka na ito, higala, kung hain man kakaroon. Atong iduko ang atong mga ulo, uban sa pag-ampo ni ining atong mga kaigsunan nga nagahangyo. Magampo kita. Amahan nga balaan, dalay gud ikaw Dios sa walay katapusan. Ginoo, niining kagabion, salamat nga ikaw nagaimbitar ka namo pagsulod niining adlaw nga kapaulayan. Salamat o Dios imo kaming gipahinumduman nga kining adlaw nga ipapahulay. Bisitar ni mo nga adlaw alang sa pagsimba o Diyos, nagapadayon kini hangtod, karumpanaw na, og bisan pa o Diyos, dito sa bagong langit o bagong yuta. Salamat sa imong invitasyon, salamat sa mga tao nagatubag sa imong invitasyon. Ginoo,
panalangini ang ilang desisyon nining kagabion sa ilang pagtubag sa imong pag-imbitar kanila. Ginoo, in a special way, we are requesting for the healing of these brethren that we have here, Aliana Herona, Heidi de la Cruz, Maya Perez, Lourdes Gumana, Arlene Bakatan Birago, C.I. Kamban, Jane Mary Pilomino Colyamar, Gilbert Ingayas. Uguban pa o Diyos na mong mga frontliners, mga tao nga dunay positibo sa COVID igala, Ginoo, nga hinaot nga sila makabatun sa kayuhan. Ipakanaog ang imong gracias kayo, Diyos. Ang milagro, o Diyos, ilang matagamtaman. Kami usab, o Diyos, nga nag-struggle sa among kinabuhi. Na gusto namo maghimog mga butang nga maayo. Apan, Ginoo, may among butang nga mahimog katong di namo ganahan. Apan, salamat sa imong gracia. Nga si dia, ikaw magahatag ka namo o kadaugan. Matud pa ni Pablo, dia sa Pilipos 4:13. Mahimo namo ang tanang butang, pinaagi kang Kristo. Ngamoy nagahatag ka namo kusog. Salamat, Ginoo, sa imong pagtabang, pinaagi sa imong balaang Espiritu. Salamat, nga ikaw magapanalangin sa tanan namo mga viewers. Panalangini kinim pulong, ngamoy magagiya ka namo. Samtang kami magapaabot kanimo o pagpangandam sa imong pagbalik. Ang tinaguktok sa imong lakang, o Diyos, sa imong hapit nga pag-ani, among gakadunggan diha sa langit. Nasayod kami sa among henerasyon, mauna ang imong haduol nga pagbalik. Busa pangandaman ka na namo, saghang salamat. Ikaw magadawat ka namo, magapasaylo ka namo, magahatag ka namo, grasya, o among kiningi pangayo sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. Nakatungog ako sa pagtawag ninyo, nagpasalamat ko Diyos sa imong pagtubos. Bisan ako may kahungaw, puno sa kaulaw, apal sa kahugawan ko, imog ipasay no. Mudol ako, karon o Ginoo, sa sana ko hinuhi. Nagatawag si Jesus sa malumong tingo, gipakita ang gugma niya, wala gayoy sama, magadai kita ug maghimaya niya, di na kita mabalaka kay siya Dios sa gugma. Itong iyan ko karon
kong masaligon, dakong kalipay ko, tungod sa kaluoy mo. Kahipulungan nga grasya, dahil ko ang ngalan niya. Love.